Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Diha lamang kanimo akong Dios, may kasiguruhan ang kinabuhi ko. Tungod lamang kanimo akong Dios, may paglaong nga dala ang matagad lang muabot. Ikaw ang hangin nga giginawa ko, ikaw ang kahayag sa dalan nga gisubay ko. Ikaw ang tubig nga nagtagpaling kauhaw, diha kanimo wala na'y pangitaon pa. Ikaw ang likod nga pasukaranan ko, ang kalayo mo laboy sa mga kalistanan ko. Ikaw ang kusog nga nagligo ni mga bukton ko, makaya ang tanan kay ikaw na Ama. Diha lamang kanimo akong Dios, may kasiguruhan ang kinabuhi ko. Tungod lamang kanimo akong Dios, may paglaw nga dala ang matagat lang muabot. Ikaw ang hangin nga giginawa ko, ikaw ang kahayag sa dalan nga gisubay ko. Ikaw ang tubig nga nagtagpaw ning kauhaw, diha kanimo wala na'y pangitaon pa. Ikaw ang likod nga pasukaranan ko, ang kalayo mo lamoy sa mga kalistanan ko. Ikaw ang kusog nga
subay ko, ikaw ang tubig na nagtagbaling kawaw, diha kanimo wala na'y pangitaon pa. Ikaw ang liog nga pasukaranan ko, ang kalayo mo lamoy sa mga kalisdanan ko. Ikaw ang kusog nga nagligo ning mga bukton ko, makaya ang tanan kay ikaw ana ang man. Maayong buntag ka natong tanan. Salamat sa Diyos sa iyang pagtugot ka nato sa lain na usab nga higayon alang sa atong pagtuon sa balang kasulatan. Salamat usab sa inyong paghahinog hamubo nga panahon ug hinaut nga dili ninyo mahikalimtan ang inyong mga nahikatunan. Sa gihapon kini ang inyong higalaw igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valewald. Alang sa atong pagtuon karon, ato usa nga lakbitan, ato usa nga hisgutan kining pipila ka mga kamatuoran nga kinahanglan kita nga mapasidan-an kanunay nga mapahinumduman, okay? Kay basin ba na hikatulog na o nakalimot na ang uban tungod sa kabisi sa ilang mga kinabuhi, puro kayod aron nga mabuhi dinhi sa kalibutan. Apan kamusta man pod ang atong mga kalag? Nahilo na ba? Sa ninglabay nga pipila ka higayon atong gisgutan ang dakong kumbira nga giandam sa atong Ginoong Hesukristo didto niya sa iyang himaya sa langit. Apan sumala sa balang kasulatan sa pinadayag kapitulo 19 bersikulo 9, gisultian si Apostol Juan sa usa ka manulunda nga nagingon ang manulunda, Juan, isulat mo kini, bulahan ang mga dinapit sa panihapon sa kasal sa kordero. Sa English, blessed are those who are invited to the marriage supper of the Lamb. Bulahan ang mga dinapit sa kumbira. But pasabot nga dili jud di ay ang tanan invited dito sa langit ug kinsa raman di ay ang invited sa kumbira. Ang invited kadto sila nga mga matinud-anon ug mga masinugtanon. Bulahan jud kadto sila nga nagpatalinghog sa pulong sa Ginoo, kadto sila nga naningkamot nga nagsunod sa sugo ug mando diha sa pagtuman ug sa pagbuhat sa matarong ug sa pagkamatarong kay sila makatambong sa langit nun nga kumbira. Kay lagi dili ang tanan imbitado sa kumbira. Kay ngano? Kay ang uban mibalibad sa pagdawat sa kalawasan, ang uban mibalibad sa pagtuo ug sa pagbuhat sa pulong sa Dios. Ang uban naglangan-langan, daghan pa og alibay tungod kay mas importante alang kanila ang ilang trabaho, ilang negosyo, ang ilang pag-eskwela, ang mga Diyos sa kinabuhi. Busy sila alang sa ilang mga kaugalingong gusto. Ug ang uban simple nga nagpalibong-libong lang jud ug nga dili ang tanan andam nga mutambong kay nagduha-duha sa pagpangalagad sa Ginoo. Bugat sa lawas o kapoy ang lawas ug kung maghisgot na mahitungod sa mga Diyos nun nga kalihukan, mahitungod sa pagsimba, Bible study, prayer meeting ug unsa pa na, apan ug kaon na gani hisgutan, fiesta, birthday, binyag, pagkaalisto nga mutambong halos tibok pamilya pagani mutambong bisan og usara ang giimbitahan. Maghuhon kay lagi naay daghan hikay sa pagkaon. Pamatasan og gawi kana sa kinabuhi nga wala ang pagkamatarong sa Dios sulod sa ilang mga kinabuhi. Bulahan kadto sila nga nakabaton og gugma sa Ginoo. Ang tao nga walay pagtahod sa Dios, wala usab siya gugma sa Dios. Ug ang tao nga walay gugma sa Dios, wala usab siya pagtahod sa Dios. Jutay lang ang nagpamalandong mahitungod nini nga pagpangandam sa pagtambong sa langitong kumbira. Tungod kay jutay lang pod ang nakabaton og pagtahod ug gugma sa pagpaminaw ug sa pagbasa sa pulong sa Ginoo ug sa pagpakig sandurot sa o relasyon sa Ginoo. Mas dako pa man lagi ang atong gugma
ug abtikta alang sa mga butang dinhi sa kalibutan, mga butang nga nakapahaylo sa atong mga mata ug dalunggan ug nga nakapatagbaw sa atong mga unod, basin baza lagi ug mapakyasta sa kalit, kay lagi walay pagmahay nga maguna. Kasagaran ka nato, mamahala na lang og dili makasimba basta kay makatarbaho aron na ay extra income. Kay lagi nagtigom, kay lagi pod gusto nga makapalit og bisan unsa nga gikaibugan nila sa uban tawo ug aron lagi pod nga naay ikapasigarbo ngadto pod sa uban. Mga igsoon kog higala, moabot ang adlaw nga moatubang ikaw ug ako sa Dios nga balaan. Moatubang tang tanan. Moatubang ka sa Dios nga nag-inusara nga walay katapad. Kay lagi dili grupo-grupo ug dili barkada-barkada ang kaluwasan, dili usab kini di pamilya. Ang kaluwasan personal kana nimo, but sabot imo lang kana ug walay labot ang ni bisan kinsa. Bisan na ang imong bana o asawa o ginikanan o igsuon o suod nga higala nimo. Imo lang kana nga pagpaningkamot sa imong kaugalingon, walay angkas-angkas o kapyut-kapyut sa kaluwasan. Ang pangutana, andam ka na ba? Sigurado ka na ba sa imong espirituhanon nga kahimtang karon? Dili kita maglangan-langan, may gusto kong higala, wala kita masayod ug kung hain ang maguna nga moabot kamatayon o ang pagbalik ba sa tong Ginoo. Apan, maulagi na nga, andam ka ba nga moatubang sa paghukom unya? Sa bagong tugon sa libro sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27 nagingon dito, ug ingon nga kini ginatudlo alang sa mga tawo ang pagkamatay sa makausa ug sa tapos niini ang paghukom. Sa ikaduhang Tesalonika kapitulo 1 bersikulo 8 nagingon dito nga sa siga sa kalayo magahatag sa panimalos sa mga wala makaila sa Dios ug sa mga wala magtuman sa maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo. Ang wala makaandam silutan diha sa nagdilaab nga kalayo nga walay pagkapalong. Bisa na gani sa atong panahon karon, sa atong temperatura, mureklamo mangganita og kung arang ka alangiing tungod sa kainit sa panahon. Mureklamo ta sa suliko kay nag-brown out na pod, arang kaigang ang uban usab muinit ang ilang mga ulo. Dungan sa tiyempo sa kainit sa adlaw, di ba? Apan mutuo mo og sa dili ang uban andam sila sa brownout kay ngano, kay naa sila pinalit nga generator, naa sila mga battery baka kana sa truck sa kotse, ang uban na ay solar powered nga electric fan. Apan ang uban nga walay gugma sa pagpangandam magantos jud sa kaigang, di ba? Busa importante jud ang mangandam. Walay mo take og board exam nga unsa na mangandam o magtuon human sa exam. Naa di ay wala. Walay mangandam para sa bagyo ug human na ang nganing labay ang bagyo ug nahurot na og kapalid ang mga atop nga sin. Unsa na ba tamang limpyo o magkuskus sa kasilyas inigabot sa atong bisita? Manglimpyo jud tang daan, di ba? Aron nga dili ta matamay. Dinhi sa atong pagtuon karon adunay pipila ka mga kamatuoran nga makatabang kanato sa atong pagpangandam sa atong kalag. Una, ilha og dawata ang imong kahimtang nga usa ikaw ka makasasala atubangan sa Dios. Adunay mga tawo nga moingon nga wala kuno sila magkinahanglan nga mangayo og pasaylo sa Dios kay wala man kuno pud sila makapatay og tawo, wala man kuno sila manapaw o mangawat. Apan sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10 nagiyon dito, walay bisan kinsa nga matarong, bisan usa lamang. Sa bersikulo 23 nagingon pod, kay ang tanan na nagpakasala og nawadaan sa himaya sa Dios. Nagpamatuod kini nga mga bersikulo nga ikaw ug ako ug sila mga makasasala kitang tanan. Sa tubangan sa Dios walay dako nga sala ug walay gamay nga sala. Ang sala jud na. Adunay moingon nga white lies raman kuno. Dili ka na tinuod sa tubangan sa Dios nga balaan. Ang sala magamay, madako, puti, itom, sala jud na. Ang tao makasala sa daghan nga paagi. Makasala kita pinaagi sa atong huna-huna, pinaagi sa atong pagbati, sa atong sinultian ug sa atong binuhatan, ug makasala pud ta pinaagi sa atong mga mata. Ay ikaduha,
atong hinumduman nga ang silot sa sala mao ang kamatayon ug ang impyerno ug mao kana ang pagpuyo dito sa kalayo nga walay pagkapalong, pagsininggitay sa tamang kapait ug kasakit ug sigurado nga magbinalikasay, magsinumbagay, magpinatiray dito sa tumang kapungot sa pagmahay, pero ulahin na ang tanan. Sa Roma, Kapitulo 6, versikulo 23, nagingon dito, kay ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga hatag sa Dios, mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Nga ana akang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Dito pod sa libro sa Salmo, Kapitulo 9, versikulo 17, nagingon dito, ang mga dautan, pabalikon o pagabalhinon dito sa impyerno. Lakip ang tanang mga nasod nga nalimot sa Dios. Again, sa ikaduhang Tesalonica versikulo 1 ngadto sa kapitulo 1 versikulo 8, nagingon nga sa siga sa kalayo magahatag sa panimalos sa mga wala makaila sa Dios ug sa mga wala magtuman sa maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ikatulo, si Hesukristo ang manluluwas sa mga makasasala ug wala nilain pa. Bisan pa niining malagim nga kahimtang nga atong gihisgutan, adunay napakasimple nga buhat nga angay natong buhaton aron nga makalikay kita niini nga hukom sa Dios ug nga dili angay nga balibaran ang maayong butang o buhat mga igsoon ko gigala. Kinsa man ang mobalibad sa maayong butang o mga maayong gasa, ang buang malamang nga mobalibad ug awayon ka pa. Gukdon ka og sundang apan ug kung ang bata imong hatagan dawaton ka na nga walay pangutana. Ang pinakamaayong buhat mao ang pagdawat sa kaluwasan, pinaagi lamang usab sa pagdawat sa atong Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas, paghatag kaniya og luna og importansya sa atong mga kinabuhi sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi. Sa Ebanghelyo ni Lucas kapitulo 19 bersikulo 10, nagingon dito si Hesus, kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita ug sa pagluwas niadtong nawala. Sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8, gingon po dito nga apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato nga sa mga makasasala pa kita, si Kristo namatay alang kanato. Ang Dios nagdumot sa sala. Ang gidumtan sa Dios mao ang sala. Wala ang Dios magdumot sa tao apan tungod kay ang tao usa ka malapason nga nag-uyon sa kailibgon sa iyang unod ug tungod sa pagpili sa tao sa pagbuhat sa sala mao nga masilutan ang tao. Ang Dios nahigugma kanatong tanan ug buot nga kita maluwas gikan sa sala ug sa pagpakasala. Ug tungod ni ana, pinaagi sa iyang kamatayon, naghatag siya sa kinabuhi nga iya sa Dios. Ug mao kana ang kinabuhi nga walay katapusan. Ug kini nga kinabuhi, gihimo na nga gasa sa Dios aron kita nga makapangandam ug makiguban kaniya sa kahangturan didto sa iyang mahimayaong dapit sa dakong kumbira. Sa sulat sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8, nagyon dito, kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo ug kana dili gikan sa inyong kaugalingon, kini hatag sa Dios. Mao kini ang bugtong nga paglaom sa tao. Ug kana nga paglaom sa tao, anaa lamang kang Ginoong Hesus nga atong Ginoo, Kristo Hesus nga atong Ginoo, ug nga wala nay lain pangangalan, wala nay lain nga dagway o imahe. Ang ikaupat, saligi si Hesukristo aron nga madawat nimo ang imong kaluwasan. Samtang dito sa sulod sa prisuhan sila ni Apostol Pablo ug si Silas, human sila kung linog tungod lagi sa trabaho sa gahom sa balaang espiritu sa Dios nga mibungkag sa ilang prisuhan. Tungod sa kahadlok, nangutana ang gwardya kang Apostol Pablo ug kang Silas, mingon siya nga, mga Ginoo, unsay kinahanglan ko nga pagabuhaton aron mamaluwas ako? Ug miingon sila Apostol Pablo ug Silas, tumuo ka sa Ginoong Hesukristo ug mamaluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay. Ato ka na mabasa sa Buhat kapitulo 16.
Ang kinasing-kasing nga pagtuo, kinasing-kasing nga pagsalig diha kang Kristo Jesus, nagauban ka na sa paghinulsol sa mga sala. Ug ang paghinulsol mao ang pag-uyon ug pagsugid nato ngadto sa Dios nga balaan nga ikaw ug ako sa usa nga ikaw ug ako usa ka makasasala ug nga nakasala kita. Ug sa diha nga ang tao motuo ug modawat ni Kristo sa sulod sa iyang kasing-kasing, ang Dios maghatag kaniya sa kagahom nga mahimong mga anak sa Dios. Sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 1 bersikulo 12 nagingon dito, apan sa tanan nga na nagdawat kanila naghatag siya sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. Sa Roma kapitulo 8 bersikulo 1 nagingon, busa karon walay pagkahinukman sa silot ni adtong mga anak kang Kristo Jesus nga nagakinabuhi sa dili uyon sa unod kun dili uyon sa espiritu. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 nagyon dito, sa panahon nga nahamutan ginapatalinghugan ko ikaw ug sa adlaw sa kalawasan ginatabangan ko ikaw ani karon. Ang panahon nga nahamutan ani karon ang adlaw sa kalawasan. Mga ison ko gigala, nangandoy ka ba nga makatambong sa dakong kumbira nga giandam sa atong Ginoong Hesukristo? Ang mga dili andam adto sila sa pag-atubang sa dakong paghukom. Ug ang mga andam diretso na sila sa kumbira. Kay ngano, si Ginoong Hesukristo man mao ang atong tiket sa dakong kumbira pinaagi sa atong pagdawat sa kalawasan. Ang midawat sa kalawasan adunay kabag-uhan ug kausaban sa kinabuhi. Ang midawat sa kaluwasan mas importante alang kanila ang mga buluhaton nga Dios nun. Ang midawat sa kaluwasan dili na sila makasarili. Ang midawat sa kaluwasan bag-o na ang iyang paglantaw sa kinabuhi. Jutay lang ang nagpamalandong mahitungod sa pagpangandam sa pagtambong sa langit ng kumbira. Jutay lang pod ang nagpamalandong mahitungod sa pagpangandam sa pag-atubang sa dakong paghukom tungod kay jutay lang pod ang nakabaton og pagtahod sa Dios ug gugma sa pagpaminaw sa pagbasa sa pulong sa Ginoo ug sa pagpakigsandurot o relasyon sa Ginoo. Mas dako pa man lagi ang atong gugma sa sapi o sa mga kabtangan ug abtikta alang sa mga butang dinhi sa kalibutan, mga butang nga nakapahaylo sa atong mga mata ug dalunggan ug nga nakapatagbaw sa atong mga unod ug pagbati. Apan ang atong kalag andam nga magantos sa kahangturan. Pero gibali wala kana nga kamatuoran sa kadaghanan. Moabot jud ang adlaw nga moatubang tang tanan sa Dios nga balaan ug mao nga nagkinahanglan kita sa iyang pagkamatarong sa Dios. Nagkinahanglan kita nga makabaton kita sa pagkamatarong sa Dios nga balaan. Ug kung unsa man gani ang kahimtang sa atong espirituhanong kinabuhi dinhi karon, naghulagway kana sa atong dangatan o sitwasyon unya dito sa eternidad sa impyerno ba o sa langit. Ug kung wala ang pagkamatarong sa Dios sulod sa atong mga kinabuhi o kasing-kasing, sigurado nga sa impyerno tang tanan padulong. Sa 1 Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 nagingon dito, kun wala ba kamo manghibalo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Basaha ka ng tibuok kapitulo sa 1 Korinto kapitulo 6. Again sa Salmo 9:17 nagingon dito, ang mga dautan pabalikon o pagabalhinon didto sa impyerno. Lakip ang tanang mga nasod nga nalimot sa Dios. Mayison ko gigala ang eternidad tinuod gayod, ang impyerno tinuod usab. Nagingon si Ginoong Hesus mismo sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 12 bersikulo 48, nagingon siya, ang nagasalikway kanako ug wala mo dawat sa akong mga pulong, may magahukom kaniya. Ang pulong nga akong giingon mao'y magahukom kaniya sa katapusan nga adlaw. Sa Salmo 31:1, si Haring David sa iyang tibuok nga kinabuhi nagsalig lamang siya sa maluluyong kaayo sa Dios nga balaan. Ingon si Haring David, kanimo o Jehova, midangop man ako, ayaw gayud itugot nga pakaulawan ako, luwason mo ako diha
sa imong pagkamatarong. Maigsun kong higala dawata si Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas sa ligis siya, tuohi siya og hatagi ug luna ang iyang pagkamatarong kauban ang balaang espiritu, diha og sulod sa imong kinabuhi aron nga dili ikaw mapakyas sa pagtambong sa dakong kumbira nga giandam sa tong Ginoong Hesukristo didto sa iyang mahimayaong dapit sa langit. Magampo kita. Amahan nga langit nun dalaygon ug simbahon sa kanunay ang imong ngalan, Ginoong Hesukristo. Pasaylo kami sa among mga sala ug kalapasan. Hugasi kami sa balaan nimong dugo ug balaan na kami aron nga maghari usab ang imong balaang espiritu ug ang imong pagkamatarong sulod sa among mga kasing-kasing ug kinabuhi aron nga mamahimo kaming takos sa imong gingharian. Ayaw itugot nga mapakis kami sa pagtambong sa langitong kumbira nga imong giandam alang sa imong mga pinili. Salamat sa kaluwasan, sa kagawasan ug paglaom. Pinaagi sa mahigugmaon ug madugo nimo sakripisyo dito sa krus Kalbaryo. Takos ikaw sa tanang pagdaig, pagpasalamat ug tanang dungog. Ikaw lamang Ginoong Hesukristo ang mahimaya sa kahangturan. Amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuonan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpaminahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanito Just turn